sa kabuntago na ako'y nabatian. Istorya nga ba nagulag sa kong idol nga kuan? Abasta mauna kay wa man jud may kabalo. Kung unsa may sulod, gyud ani nga mga isyu. Mga tawo kay galibo kung kinsaman ang tuuhan. Mga tawong pataka, bisag way hibang kaagan. Mga storya nga dungagan ug kuhaan sa karun. Isyu nga di masabdan kung asa gyud padulong. Kung unsa may hinungdan, dapat unta maghilom. Pero mas nilala kay daghang tawong pilingon. Nga murag sila ang naas pa naguban sa duha. Isa ka tuig ug kapin pero nganong gabuwag pa. Uuway relasyon nga perpekto diris kalibutan. Kung unsay naas imo, dapat nimo na ampingan. Gusto kong ipasabot nga di dapat manghilabot sa kinabuhi sa uban, ayaw pataka ug sabot. Kung unsa may hinungdan ka muragyod ang nasayod. Palihog paminawal labinagyod silig sugnod. Mga storya nga sayop kay gauna mo sa tanan. Dapat unta balansihon kay naay masakitan. Kung unsa may hinungdan ka muragyod ang nasayod. Palihog paminawal labinagyod silig sugnod. Mga storya nga sayop kay gauna mo sa tanan. Dapat unta balansihon kay naay masakitan. Daghang kalipay ang kaagi pero di nasukdanan. Na ay kasakit kung usahay kay batasan basihan. Gusto na ko ipasabot kung unsa man yung dahilan. Kung kinsamay na ay sayop, dapat magpaubos na lang. Ug ihilom ang tanan, istoryahan ang butang. Kung unsa man yung ikaayo, aning isyong gadagan. Kalat kaayo, social media pa nagbulag si Dulo. Beatmaster ug Miss Barbie kung unsa yung daw uno. Kung kwarta bagyod pa, ug kung unsa man tanan. Bila ka bisis nga pa nagbulag ug karun kay nahuman. Ang relasyon nga giampingan sa dugay nga panahon. Sa kasakit ug kalipay panggaon rag mahalon. Usahay na agi butang nga makadaot sa tanan. Labi na gyud ning mga storya ug panulsol sa uban. Di na lang gyud maghilom ug maminaw unsay insakto. Akong masulti sa karun, dapat storyahan gyud na ninyo. Kung unsa may hinungdan ka muragyod ang nasayod. Palihog paminawal labi na gyud silig sugnod. Mga storya nga sayop kay gauna mo sa tanan. Dapat unta balansihon kay naay masakitan. Kung unsa may hinungdan ka muragyod ang nasayod. Palihog paminawal labinagyod silig sugnod. Mga storya nga sayop kay gauna mo sa tanan. Dapat unta balansihon kay naay masakitan. Kung unsa may hinungdan ka muragyod ang nasayod. Palihog paminawal labinagyod silig sugnod. Mga storya nga sayop kay gauna mo sa tanan. Dapat unta balansihon kay naay masakitan. Kung unsa may hinungdan ka muragyod ang nasayod. Palihog paminawal labinagyod silig sugnod. Mga storya nga sayop kay gauna mo sa tanan. Dapat unta balansihon kay naay masakitan.